Nag-harvest na sad. Kadaghan na gini harvest eh. Humana niya harvest. Ay, tonto na sa ubos. Anaon ra. Kay bakilid man diri dapita. Nya og mahugsan, mabunog man. Isud og bukag. Itonton. Kadung nas yuta. Ganahan na dia. Tara. Doon nas yuta. Oh, ato na ginagunitan. Di. Kabugat man ani. Naara. Siya na gid ni. Iba-iba na dyan na saka. Humana nag-harvest ang among avocado. Hindi trabasag porma yung bukag. Bugat eh. Yo. Ikaw sa kadiha. Nagugos ang apo sa avocado. Pati daghan ng avocado diri oh. Sunod sa ako.